Taliwa sa pasangil sa mga kabanay sa mga minatay nga gilubong sa Municipal Cemetery, usa sa mga nagpailang caretaker sa nasuyng samang hugtanong mihimakak sa mga pasangil. Matud niya, way kamatuuran ang pasangil nga tag 12,000 pesos ang ilang gipaningil sa matag lubong nga minatay. Di makakusab niya nga wa nila kini pamutangi og lapida. Iya hinuong giklaro nga may pagtugot gikan sa kapitan ang matag minatay nga ilang ilubong. Samtang City Health Officer mibutiag nga wa nakiglambigit kanila ang caretaker sa samang sa gihimo nilang pag-ugkat sa mga patay sa mga nitso. Dili sa klaro man igor man materialis og lapida og sa libon maura na siya. Pero di tanan dosi yun. Ang City Health Office may muhatag og certificate for exhumation. Oh. Buha sa inyong discussion kaganiha. Wa pa kay bawo kay wala pa kay investigate pa.